in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, seguridad sa Davao City, gipahugtan pa karong hapit na ang selebrasyon sa Pasko. Magnitude 4.9 nga linog, mitayog sa Governor Generoso sa Davao Oriental. O mga maayong ehemplo ni Gat Andres Bonifacio, ang ayan matod pang sundon sa mga Pilipino. Sa detalye sa ato mga balita, formal nang gianunsyo ni Senador Bongo ang pag-atras sa iyang kandidatura pagkapangulo kag ganihang buntag. Si Bongo milansad pagka-presidente sa pagsunod sa hangyo ni President Rodrigo Duterte apan niadtong milabayng semana nagsigi na kini og pahayag nga daw dili alang kaniya ang posisyon. Anya ang report ni Neptali Batuleño. Hindi ko po kayang mangampanya pag meron kang pasan-pasan at ang pamilya ko po ayaw talaga. Formal nang gianunsyo ni Senador Bongo kaganina buntag ang iyang pag-atras siyang kandidatura pagkapangulo. Gihimo sa senador ang pag-anunsyo human sa paghinumdom sa ika-158 nga pagsaulog sa adlaw ni Gat Andres Bonifacio didto sa Spirit o Pinaglabanan Monument sa Pinaglabanan Shrine sa San Juan City. Bobo lang ang pamulong sa senador. Napaka-stressful po nitong kampanyang ito. Matanda na rin po si Pangulong Duterte. Ayaw ko nang pahirapan pa po siya. Ayaw ko pong maging pabigat sa kanya. Pero unahin ko munang pasalamatan ang lahat ng supporters namin ni Pangulong Duterte. Humingi po ako ng paumanhin sa inyo dahil ito pong pagtakbo bilang Pangulo ay hindi po ako handa. Hindi ko po ito pinaghandaan. All set na po ako bilang kandidato as Vice President. Yun po ang napaghandaan. Ito po in a span of hours or days, lilipat ka sa isang posisyon na hindi mo pinaghandaan. Yung ibang kandidato po, pinaghandaan nila yan all throughout the years. Ako po, hindi ko po napaghandaan. Dahil wala po akong ambisyon. Wala po akong ambisyon na maging Pangulo. Napakahirap pong pasan-pasan mo. Pasan-pasan mo habang nangangampanya ka. Nagre-resist yung pamilya mo. Nagre-resist yung puso mo. Nagre-resist yung isipan mo. Paano ka makakampanya ng mabuti? Kailangan po, pagkampanya, nakafocus ka po. Kaya sabi ko, marahil po hindi ko pa po panahon. Panginoon lang po nakakaalam kung saan ka po dadali ng iyong tadhana. Ako po'y naniniwala dyan, Panginoon lang po. Nagkausap po kami nung isang gabi ni Pangulong Duterte. At naintindihan naman po ako ni Pangulong Duterte that I am agonizing po all throughout the days na after I filed my candidacy as President. Talagang nag-agonize po ako. Hirap na hirap po ako. Hindi po ako makakonsentrate sa pangangampanya dahil sa bigat po ng aking nararamdaman. At ayaw ko na pong pahirapan pa si Pangulong Duterte. Mas makaka-focus po kami ngayon dito to protect his legacy, yung kanyang naumpisahang pagbabago. So pakiusap ko lang po sa mga kandidato. Kami po ni Pangulong Duterte ay susuporta po dun sa kandidatong makakapagpatuloy ng mga magagandang programa ni Pangulong Duterte. Ito pong mga build, malasakit centers, free education, at importante po yung makakapagpatuloy po ng magandang COVID response na po. Huwag natin sayangin yung inumpisahan ng gobyerno towards economic recovery. Marami pong nagugutom. Isa lang po ang pakiusap ko sa inyo, huwag nyo pong pabayaan yung mga mahihirap, yung mga helpless, yung mga hopeless na walang matakbuhan, kundi ang gobyernong ito. Tulungan po ninyo sila.
Ang pag-withdraw sa senador gilad daw sa mga supporter sa senador nga usa ka dakong lakad aron dili maglisod si Presidente Rodrigo Duterte sa iyang pagdesisyon sa umabot nga 2022 elections ug aron iyang makauban pirmi ang presidente kay sukad kaniadto si Bongo na agada sa iyang kiliran ug murada niya kini og anak. Alang sa Newsline Philippines, Natalie Batolino, stay safe. Sa mas luag na karon nga restriction sa Davao City o umaabot na sab ang selebrasyon sa Pasko, mas gipahugtan pa sa kapulisan ang ilang pagbantay sa syudad. Gawa sa seguridad, gipaniguro sab nilang mutuman ang tanang residente, bisita man sa minimum safety protocol nga gipatuman batok sa COVID-19. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Kanunay naka-alerto apan kay haduol na ang Pasko. Mas gipahugtan na sa Davao City Police Office ang seguridad sa dakbayan bisan pa man giluag-luagan na ang quarantine status sa COVID-19. Ang kapulisan sa dakbayan kanunay alerto apan tungod sa Pasko, dunay pipila ka mga mekanismo nga ilang idungag tungod kay matag Pasko mudagsang ang mga bisita sa dakbayan. Gisaysay ni Davao City Police Director Police Colonel Kirby John Craft nga andam na ang ilang security preparation alang sa mga kalihukan sa syudad labi na sa bulan sa Disyembre. Ngayon pa lang Nobyembre naka-prepare na po ang Davao City Police. Lalo na po ngayon magse-celebrate po tayo ng simbang gabi. So ito yung pinaka-highlights po ng ating seguridad dito sa Davao City na kung saan kailangan nating bantayan ang mga magse-celebrate po ng simbahan. Ipaniguro usab sa kapulisan nga mapatuman ang minimum health protocol tungod kaduna pay hulga sa pandemya labi na nga mitumaw na usab ang bagong klase sa kagaw nga Omicron. Dili gihapon tugtan ang mga panagtapok sa pampublikong lugar aron malikayan ang pagkuyanap sa virus. Naghihigpit pa rin po tayo. So patuloy po yung security measures natin. Ito lang nadagdagan po tayo ng trabaho natin sa enforcement ng minimum public health standard. Na kung saan yung bawal-bawal pa rin yung mga tapok-tapok na unnecessary at syempre yung pong social distancing at itong paggamit ng face mask. Makigalayon ang kapulisan sa mga simbahan aron mapaniguro ang seguridad sa katawhan ug mapatuman ang health protocol. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Ana-ana sa ikaduhang adlaw ang programang Bayanihan Bakunahan sa tinguha nga makabot ang herd immunity sa Pilipinas. Aron mas daghan ang musalmot sa tulo ka adlaw nga bayanihan bakunahan, 13 ka mga vaccination sites ang gimontar sa lokal nga panggamhanan sa San Francisco, Agusan del Sur, sukad kagahapon. Naglaom ang Municipal Health Office nga maabot ang ilang target nga 15,500 ka mga residente sa sulod sa tulo ka adlaw. 8,000 ka mga vaccination sites ang gimontar sa 16 ka mga rehiyon sa nasod alang sa programa. Dinhi sa Caraga Region, particular sa lungsod sa San Francisco, kaniadto ang 12 pa ka mga vaccination sites. Tungod kay daghana og kaadtuan ang katawhan, mas hamugaway ang aktibidad og tanan mituman sa social distancing. Si Teacher Cherel Limbo sa Agusan del Sur National High School misalmot sa aktibidad aron luwas ang iyang pamilya og mga estudyante. Since we aim teachers nga mag face-to-face classes na, so need gid siya para nako nga makapabakuna na ang tanan. Dako na siya nga privilege para namo nga wala pa nakapabakuna tungod kay kumbaga para nako ultimatum na sa nga gihatag sa ato sa gobyerno. Usa ang barangay Pisaan sa 13 ka mga vaccination sites. Gisaysay ni Barangay Kapitan. Makita man nato ang atong pamagi sa pagpahibalo natay gihimo nga rekorida kada purok. At the same time naghimo tag tarpaulin, nagbutang ta sa kada purok ang pagpabaksin gid ta para gyapon sa atong kagalingan para safety sa atong pamilya labi na sa atong mga anak o mga apo.
Ubay-ubay na ang nagpabakuna sa nagkadaiyang mga vaccination sites. Sagad mga empleyado sa pampubliko o pribadong buhatan. Kahinumduman nga niadtong Nobyembre 24, 2021, gipirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Proclamation number 1253 kung Bayanihan Bakunahan National COVID-19 Vaccination Days. Sugod Nobyembre 29 hangtod Disyembre 1, dili ikonsiderang absent sa trabaho ang tanan nga mga empleyadong magpabakuna batok COVID-19 sa maong mga adlaw. Arjun sa Balderamones, Newsline Philippines, Caraga Region. Stay safe. At tangi! Mga mahilig sa pagtanom ug pag-atiman og bonsai plant, nagkadaghan na. O mga putahing tatak Dapitan City gipasundayag atol sa cooking contest and expo sa LGU. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gitayog sa magnitude 4.9 nga linog ang lungsod sa Governor Generoso, Davao Oriental kaganihang alas 8:56 sa buntag. Sumala sa Feebolts tectonic ang origin kon gikanan sa linog kung asa nabati ang intensity 4 sa mga lungsod sa Mako ug Pantukan. Intensity 3 ang nabati sa mga taga Coronadal City ug Davao City. Intensity 2 sa Compostela ug Nabunturan sa Davao de Oro ug intensity 1 sa General Santos City. Wala hinoy natala nga danyo sa linog. So far po ma'am, as of this moment, as per monitoring sa amo ang Emergency Operation Center, no incident or damages po reported coming from our 20 barangays po ma'am. Naaba mo yung fault line in your area? Trenches po ma'am, it's po ma'am, kanang part po siya sa Philippine Trench, pero as a fault line po ma'am, wala po ma'am. Angayang sundon sa mga Pilipino ang mga maayong ehemplo nga gibili ni Gat Andres Bonifacio. Kini ang awhag ni Presidente Rodrigo Duterte sa katawhang Pilipino taliwala sa mga kalisod ug sa hagit sa pandemya. Anyang report ni Neftali Batuleño. Sa paghandom sa ika-158 nga anibersaryo sa pagkatao ni Gat Andres Bonifacio, kiawhag ng Presidente Rodrigo Duterte ang katawhan na himog sumbadahan si Bonifacio pinagi sa pag-apil sa mga kalihukan ng makapalig-od sa dason o ipadayon ng diwa sa pagtinabagay alang sa kaayuhan sa tanan. Sa pagsaulog sa Bonifacio Day dito sa Spirit o Pinaglaban Monument sa Pinaglaban Shrine, San Juan City, Cagayan, mao kini ang mensahe ni Presidente Rodrigo Duterte. I invite every Filipino to become a hero like Bonifacio by participating actively in our nation-building efforts, especially those challenging times when we have to secure our nation's health, safety, and wellness. In this light, I call on our kababayans to emulate Gat Andres Bonifacio's strong
sense of civic duty, courage, love of country in our daily lives, even in the simplest ways. May we be challenged to give our very best for the benefit of our people and nation. Bihalan si Duterte og bulag sa pinaglaban shrine o gipasidunggan sa presidente ang namatay nga bayani og order of Lapu-Lapu pinagi sa rank of Magalong. Yatagan usab ni Duterte og pasidungog si Buena Grace Distrito Casanova ang apo sa tuho ni Bonifacio nga nitambong sa seremonya. Si Bonifacio na tao sa usa ka ordinaryong pamilya o walay nahuban nga kurso, nagtrabaho isip mensahero og ning trabaho usab sa usa ka budiga. Apan iyang gipakita niyang pagmahal sa iyang nasod pinagi sa pag-organisa sa katawhan nga mubatok sa pagpanlupig sa mga Espanyol niadtong 1896 og nahimo siyang bayani. Namatay kini niadtong Mayo 10, 1897 dito sa Mount Montis. Alang sa Newsline Philippines, Neptali Batulino, stay safe. Nadiskubrihan sa mga sundalong ilawom sa 39th Infantry Battalion sa Philippine Army ang mga armas sa rebelding NPA human gitugan sa kanhin nila miyembro nga misurrender na sa gobyerno. Ang mga nadiskubrihan gilangkuban sa usa ka caliber 50 machine gun, usa ka shotgun, upat ka mga granada ug usa ka 40mm grenade launcher nga gilubong sa sitio Bunglawaan, Barangay Palo 19, Tampakan, South Cotabato. Base sa report sa 39th IB, ang nadiskubrihang arm cache iyaha sa guerrilla front alip sa far South Mindanao region. Sumala ni Lieutenant Colonel Isra Balagte, ang commanding officer sa 39th IB, ang pagkadiskubre sa mga armas o explosives, nagpasabot na nagkahuyang na ang tropa sa NPA. Gikustudiya na karon sa headquarters sa 39th IB ang mga armas. Libuan ka mga punuan sa marijuana ang gipanglarot o gipangsunog sa mga personahe sa Philippine Drug Enforcement Agency o Colombio PNP. Ani ang report ni Ronnie John Otero. Bisan og pista opisyal kon holiday karong adlaw tungod kay Bonifacio Day sa iyong giambakan sa operatiba sa Philippine Drug Enforcement Agency o Colombio PNP ang usa ka gituwang plantasyon sa marijuana nga dito makita sa suok nga lugar sa sitio Asmacol Basag, Barangay Sinapulan, Colombio sa probinsya sa Sultan Kudarat pasado las 3 kaganiyang kadlawon Nobyembre 30. Sa report sa PDEA, usa ka nanganlan og Vincent Estrada kuno ang nagtanom niini apan wala kini maabti sa mga operatiba atol sa ilang operasyon. Gipadabadaan ana sa 11,000 ka mga punuan sa marijuana ang gipangibot o gipagahuman gipangsunog sa otoridad. Sumala pa sa PDEA, ang mga naibot og nasunog nga mga punuan sa marijuana dunay street value nga 2.2 million pesos. Padayon pa nga ginapangita sa mga otoridad sila Vincent Estrada og alias Virgel nga gitudlong nagtanom niini. Dili kini ang unang higayon nga nakasibat ang mga marijuana planter atol sa operasyon. Ronnie John Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe!
portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Nakadawat og kapin 2 milyones pesos nga cash assistance ang 240 ka mga miyembro sa lanlaing people's organizations nga gilangkuban sa Kanhe Rebelde ug Underground Mass Organization sa NPA sa Davao de Oro. 2.4 million pesos ang gidunol sa DSWD ilawom sa Sustainable Livelihood Program nga usa ka community-based capacity building nga programa alang sa mga uyamot ug naglisod nga komunidad sa tinguha nga mulambo ang estado sa ilang kinabuhi. Ang benepisyaryo sa assistance nagikan sa Barangay Tibagon, Kingking ug Napnapan sa Pantukan, Davao de Oro. Ang madawat nga cash assistance gamiton sa pagnegosyo di kaha pangdugang kapital sa ilang nasugdan nga umahan. Sagad kanila nagsurrender sa milabay nga mga tuig. Gibida karon sa mga mahilig magluto sa Dapitan City ang nagkadaiyang putahe nga tatak sa syudad. Gikan sa mga simpleng pagluto sa mga kakanin, seafood ug native chicken kaniadto, karon mas gipalamian pa kini ug mas gipanindot ang presentasyon aron mas makadanis sa mga bisitag turista. Sama na lang sa simpleng butche nga karon gihimo ng ube buche. Ang simpleng bibingka nga karon mas gipalamian sa mga toppings niini nga mangga, buko ug ube cheese, cassava roll, cassava ball ug sapin-sapin. Gibida sab ang putaheng hamonada kon embutido sa pagluto sa native chicken diin gisagulan kini og lamiang sauce, nagkadaiyang lamas og pinya. Ang simpleng halang-halang nga manok nahimong mas lamian pa tungod sa pinasahing timpla niini sa sauce o gidugangan pa sa klase-klaseng gulay. Samtang ang simpleng pagluto kaniadto sa seafood nga abunda sa syudad, gidalit sab nila karon ang shrimp salvatore nga mas manamnam ang lami sa pasayan tungod sa gihimong sauce niini. Ang pinasahing pagprito sa pasayan sa putahing ram spiced stir-fried shrimp ug lami nga sabaw sa pasayan ug shell agi sa mixed seafoods. Sumala sa City Tourism Office sa gihimong cooking contest laraw sa panggamhanang lokal nga mas mapalambo pa ang kalidad ug kahibalo sa mga taga-dapitan sa mga idalit nga mga pagkaon para sa mga mobisita sa lugar aron di lang mga manindot nga suroyanan maila ang dapitan kundi lakip na sa ilang mga lami ang pagkaon. Kini ang mga putaheng sarang ginadalit sa mga residente ngadto sa ilang mga bisita bisan pa man kaniadtong panahon pa ni Dato Pagbuaya nga maoy naghatag og pangalan sa syudad nga dapitan gikan sa pulo nga dapit nga ang buot pasabot imbitasyon. Sa pagpananom, walay gipiling propesyon apan dakong pangutana kung unsay hinungdan nganong siya naaghat sa pagtanom. Sukad gipakita sa Newsline Philippines sa mga obra ni bonsai master Marcel Kalungsod, daghan na ang mitumaw nga mga bonsai enthusiasts o daghan na usab ang naaghat nga musulod sa kalibutan sa bonsai enthusiast. Ano ang report ni Eugene Hinutan? Panahon, warta ug espasyo. Kini ang unang tulo ka rekisitos aron imong sudlan ang pagpananom o paghimog bonsai. Kaniadto, iyang pasyente lang sa iyang dental clinic. Ang atimano ni Dr. Samson Magaway kumugawas na kini sa iyang balay. Apan sukad iyang nakauban si bonsai master nga si Marcel Bebot Kalungsod na otro ang iyang kinabuhi kay nahimong kabahin na sa iyang adlaw-adlaw nga lihok ang pagsilip ug pagpadaghan sa iyang bonsai. Silingan lang si Master Kalungsod ug Dr. Sam sa lungsod sa Midsayap. Kaniadto, lain-lain sila og kalibutan. Denti si Doc Sam, samtang si Kalungsod nailhan na sa bonsai world. So actually ning bonsai ang nagsugod gyud ko ani kay Master Bebot Kalungsod gyud. Siya gyud akong mentor, siya gyud ang nagkani ako ang place, siya gyud ang plano ani. O ang kaning uban nga ako nga mga bonsai gikan gyud siya ha. So sa gyud ang nagtudlo sa ako, akong pamilya, ihang gi-training. So tanang nga mga development diri ginaasa gyud ako siya. Gawa sa pagatiman niya sa mga ngipon sa iyang mga pasyente, nahimon usab niyang kalingawan ang pagatiman og bonsai kay lahi matud pa ang mahatag nga kalipay sa bonsai kaniya. Akong gipangutana, unsay diferensya sa pagatiman sa ngipon sa iyang mga pasyente
ug sa pag-atiman sa iyang bonsai. Sa pagdoktor sa ngipon, actually nag-eskwela gid ko for more than 6 years. Then lahi gyud ang akong natun-an kay mo study gyud ka og deep. So daghang kag mga kaning magpulaw ka sa pag-study. Kinahanglan i-care po nimo karon kay nahuman ako sa akong pag-eskwela, i-care gyud nimo ang patient. Ang kalahi lang sa bonsai kay pulawan pud nimo pero usahay magbali man ka pero mausab nimo. Ang kalahi man gud sa doktor sa doktor sa ngipon kay kinahanglan i-care gyud nimo nga dili gyud ka magmali. So ang bonsai magmali man ka pero usahay pwede nimo siya usabon. So pero ang kalipay sa nako sa bonsai lahi gyud. So maabtan ko mapulaw ko pero happy kay ko sa pagbonsai gyud. Kapin tulo ka tuig pa lang nagugmad og mga bonsai si Doc Sam ug nahimo na niya kining hilig gawas sa iyang propesyon. Tungod sa mga nindot nga bonsai nilang Master Kalungsod ug ni Doc Sam, natural mga mahiligon usab sa bonsai ang ilang mga bisita gikan sa laing lugar. Ang usa sa purpose namo dinhi magadto mi educational tour. I-tour na ko ako mangkawanan sa Davao del Sur Bonsai Society diri sa garden ni Master Bibot Kalungsod. Kaya actually usa ni sila sa among mga mentor nga nahimo ming bonsaiista nga mga taga-Digos. Tungod sa kanindot sa bonsai ug sa among gamay nga kaalam sa pagatiman niini, namugna na ang Bonsai Newsline Group nga puros mga estudyante ni Master Kalungsod. Unang nakita ang usa ka bonsai sa nasod China, apan mas nailhan kini sa nasod Japan kay gihimo kining halad sa ilang mga emperor. Hangtod mikatag ang impluwensya sa Korea ug Taiwan ug karon ani anak ni sa Pilipinas. Ang bonsai usa ka punuan sa kahoy nga gihimong gamay, apan mo representar gihapon kini sa tibuok tanom ug kini nakabutang sa paso kun kaang. Sa tinuod lang, di lang di ay kwarta, espasyo ug panahon ang gikinahanglan aron makahimo ka og nindot nga bonsai. Usa di ay ka importanteng rekisito niini ang imong pagmahal sa imong gihimo o sa imong obra. Karon, magbonsai ka na ba? Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Ug mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, ug sa Twitter, NewslinePH. Kung adto na mo'y mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. Channel 49 ug Channel 50 usab kita sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre mo subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. 25 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!